Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Tara ali, nagtapok na sa mi karon tambala natong kasubo luyo ani nga panahon nga daghan og problemang niabot aning tuiga. Maong magpabugnaw lang usa mi diring dapita bisan tuod nga stress ta dili magpadala. Bitaw pre, dapat dili magkara-kara. Ay? Kauban ang barkada, sabay tatara. Tara. Sa atong kalipay, walay makabara, diba? Bitaw Brad, excited ko karon. Bisan bisita di ba kay nakahigayon. Bitaw. Ambi na sino baboy gamay akong hiwaon. Law pa man niya ko di pa ni pwede ihaon. Excited na mukaon, mura og si Brad lala. Tanawa atong kanon, siya ang unang nipahak. Pasensya iko Brad, bangil-bangil raning ako. Mas kuyaw si Dunik sa likod tuwa nagtago. Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Malayo pa sa syudad, kay dito perting inita. Alimuto, gasta pag yung trapika. Parelax sa tadere hastang lamia. Bisan walay kwarta, lingaw Japon partida. Huy Bajoy, asa na ato ang shot? Kalmahi sa diha Brad, wa pa ko nakahunat. Uhaw pa ko sa kamil, di na ko makahulat. Mga tawa tahantod, mga bugto atong ugat. Uninspected nga mahitabo usab ang among tapok. Abi kog drawing na sa dugli madayon namong sabot. Murag ug manini Donix dugay misigig paabot. Hilumdya tanawa ra change topic kay basin malagot. Kauban na kong tropa, tara bisan way amot. Importante nga malipay ta diri sa among sakop. Padagat sa meron, may diri layo sa samok. Pahuwas sa mga problema nga nag-abot. Pag-ilis na manuroy ta, magpabugnaw ta sa dagat. Okay ra, walay kwarta, kaya ko na ang bahala. Maglingaw-lingaw, pampawala sa kalaay. Dumpling sa bye-bye, shotting tagamay. Risko nga hangin, lami nga talan-awon. Nindot nga view, murag ako ragod gihapon. Basig tambulang na pwede di ka pukawon. Ayo anak G. Pandamay himuon man sa tanim mo bakakon. Hala sige, ipadayon ng kalipay. Shot ginagmay pangpawala sa kalaay. Ang pulutan, di ipanihapon. Na, wa naman ito pulutan, ani? Way sapi